Aming mga Bisaya, bahandian o kinaiya, nagkatigom, nagkahupong, og nagakatambayayong sa kalisdanan nga mong naagian. Wala kami mapukan, kay aduna kami gisaligan, Piato Pedro ang pangalan. Pedro kalungsod ang tawag sa grupo, inaktiman ang kalisod, bisan sa laing nasod, aron pagsangyaw sa mayong balita, sa wala mo to o kaniya, isugdan sa atong higala, usag ha, martiro katikista. Tambal sa kamingaw, among gipaminaw, dinhilang sa pundok, wala'y hunong ang pagmunok. Sa gugma nga tiunay, makahupay sa kalay, kami makapahulay, ipon sa Kristuhanong banay. Pedro kalungsod ang tawag sa grupo, inaktiman ang kalisod, bisan sa laing nasod, aron pagsangyaw sa mayong balita, sa wala mo to o kaniya, isugdan sa atong higala, usag ha, martiro katikista. Usag ha, martiro katikista.